lay people. Oyon si Cebu Archbishop Jose Palma sa lakang karon sa Katolikong Simbahan nga tugutan nga magminyo ang mga permanent deacons sa Pilipinas. Kini subay sa pag-aprobar ni Pope Francis sa petisyon nga giduso sa Catholic Bishops' Conference of the Philippines CBCP alang sa pag-establisar og permanent diaconate sa nasod. Kini nga desisyon nagtinguha sa pagsulbad sa nagkadako nga gintang sa gidaghanon sa mga pari ug mga Katoliko magtutuo sa nasod. These are deacons who are aspiring to be priests. This permanent diaconate are deacons who are permanent, meaning they are deacons for the rest of their life. No? But it's a wonderful ministry. They are addressed as usually reverend. They are deacons like the deacons that you say, no? Married, no? Either married or not. But if you are married, you have to get the permission of your wife. No? But the whole idea is that's a wonderful ministry, and I announce this because I know many lay people are most qualified with the formation. It's a wonderful ministry. It's, if you ask me whether I agree, I approve, my answer is yes. Rome must really approve. Ang maong lakang Hinuon wala nagpasabot nga ang tanang diakono kung deacons ang tugutan nga magminyo. Sa Katolikong Simbahan, adunay duha ka matang sa mga deacon, ang transitional ug permanent. Ang transitional nga mga deacon nagplano o nagtinguha nga himpit nga mahimong pare. Samtang ang mga permanent deacon mao ang mga nagpabilin sa pagserbisyo sa simbahan sa taas nga panahon isip diakono. Sumala sa Code of Canon Law, ang usa ka lalaki nga minyo mahimong usa ka permanente nga deacon kung siya'y 35 anyos ug adunay pagtugot sa iyang asawa ug 25 anyos alang sa mga unmarried deacons. Sa laing bahin, subsub karon ang preparasyon sa Archiocese of Cebu alang sa umaabot nga panagtapok sa mga pari karong tuiga sa IEC Convention Center sa Cebu kun National Retreat for Priests 2023. Gitakda ang maong dakong kalihukan karong umaabot nga Nobyembre 7 hangtod Nobyembre 9. So kitang tanan kay bao nga this is a national retreat for priests with the theme called to holiness, no, for our priests. So we cannot deny that our priests can really affect their behaviors, their attitude, can greatly affect the lives of our Christian faithful. Either they can make or break the faith of our Catholic faithful. So we need to have this kind of activity for our priests so that they also have this opportunity to reflect on their very selves as ministers of God. It's very important for us, kita mga laity, gikan sa atong pagkatao, pagbunyag hantod sa kamatayon, iniglubong, we really need priests. Mo na inanak ka importante. That's why we are really we wanted this event to be known publicly how important the priests sa atong ginabuhi nga Kristohanon labi na gyud nato mga Katoliko. Ang atong mga kaparian nagaanang kagamay ang bokasyon ug ang nahabilin are also some of them kay nagkaluya, nagkabugnaw. That's why we, the lay, kita nga mga lay people, kitang mga laiko, we really need to journey with our priests. And we are offering these sacrifices to make this event meaningful to them. Sa pagkakaroon, miabot na sa 2,300 ang nakaregister sa tibok nasod sa maong kalihukan. Kahinumduman nga una nang gipahigayon ang maong retreat ni adtong Enero 2010 sa Pasay City nga gitambungan og 5,000 ka mga pari lukop Pilipinas ug Pilipinong pari nga nagserbisyo sa ubang nasod. Kini si Mary Francis Lynn Caayon alang sa My TV Cebu.